Ampong. Daya na ka. Sir, basi pwede sir nga di na lang kumagawa sir eh. Dili pwede. Kaya wala naman kay kaso. Sir, kanang dire lang ko sir eh. Kisa gawa sir ba? Amo ko'y trabaho nga to sir. Yan, wa ko'y kaon. May dire sir eh. Libre sa pagkaon, sa higdaanan. Libre ka sa tanan sir. Oh. Kasi pagtuon nimo sa prisuhan. Hotel. Katong mga taong gipang priso, katurang may mga sala, may mga kaso. Gani di ka pwede dire. Eh humanay mong kaso. Sir ayun, sir. Gawas na gawas. Gawas. Ako nimo mangita kag trabaho para makaglayas na kanin prisuhan dire. Gawa na mo kay kaso. Oh. Sir, oh, gisag pa natin ka sir. Assaulting at officer na nato sir. Unsa pa sundan ako balik sir eh. O na imong gusto. Dili. Dili ti kakasuhan. Iwa mo kumusuko nimo, wala mo kumusuko. Gisag pa naman ti ka sir. Wala yapon kumusuko nimo, dili ka pwede kasuhan. Oh. Sir ha? Ikaduha na sir ha? Unsa? Sala na sir. Basi pwede na ko nimong preso balik. Sige sir. Ikaw ha? Ug imo pinang usbo. Sir, sumpa na dito, sir. Kung sa pwede, ibalik na ko gusto ko, sir, eh. Dili, abi nimo maisahan ko nimo. Dili ko musugot nga mapriso kag usab. Kay wala naman kay kaso. Okay, sir. Okay niya. Oh. Okay lang ako pusin mo, ha? Oh, bade. Oh? Relax lang. Okay lang ako pusin niya, oh. Nagilaw lang. Sana mo, sir. Daw sa kaso niya, sir, eh. Ako nimo no. Ibalik ang pusils ko ah. Para dili na mapura nimo kaso. Okay, pusin na ako, ha? Sir, sana, sir, eh. Sunod ako balik, sir. Ah, dili. Dili Japon. Dili. Japon ka mapriso kay wa kay sala. Kaduha na, sir, oh. Sir. Sir, kasuhan ako, sir. Kaduha na, tika, sa unsa naman tao ni, oy. Wala Japon kay kaso ani. Dili Japon ka pwede mapriso. Eh wala kay kaso lagi Japon. Kuya ko rin. Sir! Sir, pisuhan ako, sir, ba? Haluwi ka. Sir, pisuhan ako! Sir, kipaki! Hapay na mamatay, sir, oh! Dili Japon di ka pwede mapriso. Panindigan ako nga wala kay kaso ani. Kuya. Dili ka pwede mapriso. Panindigan ako wa kay sa ani. Sir, pisuhan ako, sir. Ano pa yan? Sir. Ano sa mga, sir? Patay lang. Kanang tawa na. Ayaw nag-ipapriso. Kabunal. Mag-shoutout na. Shoutout ko ni Mark George Abilia. Shoutout. Shaira Sumailo. Shoutout. Pag ni PG Diapera. Shoutout. Okay. Shoutout Jane Lori. Shoutout, Jane Lori. Shoutout Joseph Latsika. Shoutout, Joseph Pachica. So, shoutout na ni Arnel o ni John Lord no, na taga-sambag dahil. Shoutout na mga Shoutout. Shoutout. Wala. Wala kayo man eh. Hey guys, salamat din nga nakaabot kita. 10K followers. Thank you very much. Salamat sa suporta. Keep supporting og sa among YouTube channel po day guys. Ay po niyo kalimutan na naon sa nagutan niyo. Oh, dapat patas mo na. Sige na. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say a prayer.